Mateo Kapitulo 17. Ug sa tapos ang ikaunom kaadlaw, gidala ni Hesus kauban niya si Pedro, og si Jacobo, og si Juan nga iyang igsuon, ngadto sa usa ka hataas nga bukid nga hawa, og nabalhin ang iyang dagway sa atubangan nila, og nagsilaw ang iyang nawong sama sa adlaw, ug ang iyang mga biste na nga puti sama sa kahayag. Og ania karon, nagpakita kanila si Moises og si Elias nga nagapakigsulti kaniya. Og si Pedro mitubag og miingon kang Hesus, Ginoo, maayo nga magpabilin kita dinhi kung buot ka. Magbuhat ako dinhi tulo ka payag, usa alang kanimo, og usa alang kang Moises, og usa alang kang Elias. Og sa nagapakigsulti pa siya, ania karon, usa ka panganod nga mahayag milukop kanila, og ania karon. Usa ka tingog gikan sa panganod nga nagaingon, Kini mao ang akong anak nga hinigugma, nga kaniya adunay kalipay ako. Kaniya magpatalinghog kamo. Og sa hingdunggan ang mao nga tingog sa mga tinun-an, na naghapa sila, og nangahadlok sa hilabihan gayon. Og sa miduol si Hesus, iyang gikablit sila og nagaingon, Tumindog kamo, og dili kamo mga hadlok. Og sa giyahat nila ang ilang mga mata, wala sila'y hingkit-an nga lain kundili si Hesus na lamang. Ug sa nagalugsong sila sa bukid, nagsugo kanila si Hesus nga nagaingon, Dili kamo magsugilon bisan kang kinsa sa inyong nakita, hangtod nga ang anak sa tao mabanhaw sa mga minatay. Ug ang iyang mga tinun-an na nagpangutana kaniya sa pag-ingon, ngano man nga nagaingon ang mga iskriba nga si Elias kinahanglan mo anhi pag-una. Ug sa mitubag si Hesus, nag-ingon kanila, Oo, matuod nga si Elias mo anhi, ug magapahauli sa tanang mga butang. Apan nagaingon ako kaniniyo nga si Elias nahianhi na, ug wala nila hiilhi. Apan gibuhat kaniya ang tanan nga buot nilang pagabuhaton. Ingon man usab ang anak sa tawo pagapaantuson nila. Unya nakasabot ang mga tinun-an nga siya nagsulti kanila, mahatungod kang Juan nga Bautista. Og sa miabot sila sa panon sa katawhan, miduol kaniya ang usa ka lalaki og miluhod sa atubangan niya og miingon, Ginoo, kaluy-i ang akong anak nga lalaki. Kay patulon og nagaantos sa hilabihan, kay sa makadaghan na hulog sa kalayo, og sa makadaghan sa tubig, o gidala ko siya sa imong mga tinun-an, og wala sila makahimo sa pag-ayo kaniya. Og sa mitubag si Hesus, nag-ingon, O kaliwatan nga walay pagtuo og masukihon, hangtod anos magapuyo ako kauban ninyo, hangtod anos pagaantuson ko kamo. Dad-an ninyo siya dinhi kanako, o gikasab-an ni Hesus siya og ang yawa migula kaniya, og ang batan-on na ayo sukad ni adtong taknaa. Unya miduol paglain ang mga tinun-an kang Hesus, og nanag-ingon kaniya, ngano nga wala kami makahimo sa paghingilen kaniya? Og si Hesus miingon kanila, tungod sa inyong pagkakulang sa pagtuo. Kaysa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo, nga kung kamo adunay pagtuo nga ingon sa usa ka lugas sa mustaza, makaingon kamo ni ining bukid, bumalhin ka gikan dinhi ngadto, og mobalhin, og walay bisan unsa nga makuli kaninyo. Apan kining mga butanga dili mahimo kundili pinaagi sa pag-ampo og pagpuasa. Og samtang didto sila sa Galilea, miingon kanila si Hesus, ang anak sa tawo igatugyan sa mga kamot sa mga tawo, og siya pagapatiyon nila, og sa ikatulo ka adlaw mabanhaw siya, og nanagsubo sila sa hilabihan gayon. Og sa miabot sila sa Capernaum, mingduol kang Pedro ang mga nagapaningil sa mga didrakma, og nanag-ingon, wala ba magabayad sa mga didrakma ang inyong magtutudlo? Og siya miingon, Oo. Og sa misulod siya sa balay, giunahan siya ni Hesus sa pag-ingon,
Unsa ang imong hunahuna Simon? Ang mga hari sa yuta, kang kinsa ba magapaningil sa buhis kun bayranan? Sa ilang mga anak ba? Kun sa mga dumuduong ba? Si Pedro miingon kaniya, sa mga dumuduong. Unya si Jesus nag-ingon kaniya, tungod niini ang mga anak na hagawas. Apan aron nga dili kita makahatag kanila og kahigayunan sa pagkapangdol, umadto ka sa dagat, og ihulog ang taga, og ang unang isda nga makuha, kuptan mo siya, og sa mabuka mo na ang iyang baba, makakaplag ka og usa ka istater. Kuhaa ka na og ihatag mo kanila, alang kanako og kanimo.